Mustang lakaw. Kapoy kay boss, alimuot ka tanan. Nya samot nagisuod karon nya perting alimuot ta. Gani nga ako sud uwan karon kay at least wala na ulan. So pwede na may makagawas na then di chili. Sometimes there's no one else who loves me like you used to. So what's up guys? Ani ami karon diri sa Highway Mandawi, di ba? Highway Mandawi diri no? Dawi man siguro ni wa. So nami karon diri sa Highway Mandawi, naglakaw kami nangita mi kasakyan para adto sa SM Lasyon. So kita kits guys. Tingog ang kan. Battery. Oh, battery. So guys, bago lang naabot diri sa City Mall Consolacion, then among gipangita karon si Jersey asa ba pasod siya. Jersey. So kay taon namang usa na mo kakauban, Jersey Opal Rosales. Jersey Allen Rosales, PG, where are you now? Nasaan ka na ngayon? Okay, asa kanya boss. Baka kasama mo ngayon si Paxiu. Out there, Jersey Opal Rosales. Welcome guys, sample na yan. Guys, come in! This is my house. So guys, siya ko lang natin na mo. Yo, what's up? Kisa mo ni. So guys, dire ako migo si Jersey ang taga dinhi sa Konsolasyon. So siya nagsilbing tour guide na mo karon. Dugay kinabot ang amigo no ay pa chusi-chusi pa kay buwang. So guys, naglakaw mi no. Asa ta mo adto ta sa unas dili. Naglakaw ta para moadto ta dapit sa sakay ta sa SM. Dili. Lakaw ra. Isim naman ni boss. Isim naman diri. Suot merkado. So guys, naami diri karon sa SM. Consolacion Public Market kay lakawon daw namo padong dito sa SM Lasyon. Simbang tak karon bos. Ya. Igal-gal mga mga demonyo na lang. Nadakos mga temptation. Ay, gira. Hello. Gusto na mali. Ha? Ano sa dire Jade? Pero may ako mutanaw si mo live. Ari sa miya. Ato ni SM ba? Ato pidjusi ba? Dito ano? Layo ba kayo? Ay maglakaw tayo. Maglakaw na kami. Layo all. Dolo lang ito. Guys, doon namin sa SM. So nakita na namo ang SM no. Pila na lang katikang Mustang lakaw. Kapoy kay boss, alimuot ka tanan. Nya samot nagisuod karon nya perting alimuot ta. Ano yung anti-rice? Sige lang kay bawi lang taghapon niya ta taon. Nay ka nang bangus-bangus boss ba? Pagkibaw mo say-say gano. Nay ka nang murag. Taga! Wala si Dave. Wala si Dave. Galit nagsagit. Asa? Sakto ray nga makakaon pa tayo. Oh, July 28 ta karon. 28 to ron. So guys, hindi man last may kay sayop din nga info nga among nabasa. So naabot na mi diri sa SM Lasyon pero mabalhin mi ato sa SM City Cebu. So among gibuhat is mga unsa mi kay wala pa man mi paniud to kay gutom na sa kista na. Di gyud masayang kay
kang wadto gyapon mi. So kaon lang sa amin. Manami kaon so busog na kay mistanan. Mangita gawas na mi sa mall kay sa kami para SM City Cebu para adto mi dito kay sayo pa namong naanhian. So nagtuo mi na ari diri ihel diri sa SM Rasyon. So karon ang bato mi sumadto mi sa SM City Cebu. Bago lang minabot diri sa SM City Cebu. So hopefully nga mao na jud ni nga SM nga atong madtuan. Mao na gid ni ang sakto nga SM nga atong adtuon ron. So guys, see you sa sulod. Bye-bye. Asa naman ni sa bakita. Adara food court. Dara. Okay, abot na mi. Let's introduce our board of judges. Here we go. Performer of Korea and Canada of Cultural and Dance Exchange. Ladies and gentlemen, a round of applause please for Rogelio R. Alaire Lodge. Are you ready? Starting first, the first contender for the elimination round here at SM City Cebu. We have 5 finalists to compete. Sir Zero, Sir Angelo, please here. Here on Pindot kayong masayo ang mga performance nila no kay magahin di kayo. Wow, malaki. Fish pan. So sagol-sagol dire ang mga isda. Likaw. Oh, ipindot yung color eh. Yellow. Sa? Wala ni sa puyo sa. Pag may nga puyo mo, kung mag-50. Dugay may pagkadagkuon.
So makita din nato no na lahi siya nga isda, kay sagol kuan, isda nga parang nagkupot sa kamera. Kalo ka lang mo pangawa, oy. Kanya na bisig tikuyo. Ano pa eh? So naabot mi diri sa camera shop. Nindot yung mga gear. Ay oo, ating mahala. Gasto mga 40 to 30k or 40k. Yung mahal dyan siya. Mga one piece. Ah, Ano na pagkaw ka ice cream na? Ay, pakawasak pa ni Oreo. kasi pinaka-idol rin nga dito ganihan ni Sayo. Boss, ang pinaka-idol ginawa nga dancer, boss. Underground yun, boss. Take you. Ikaw, Uwan saya boss, ako mga harapan. ikaw. Ako ang sila ang to lapis pero wala man sila nagkuan nada. Wala da. Sila. Hala, kaluing John Phil. Okay, John Phil, ikay Matrix, So guys, nang labang ni karon, naami diri sa may SM nga sa esquina taray. Naami diri sa Mabulo. Naami karon diri sa Fairtrees kay ari mi sakay para pagkadookon kay para makaiwas-iwas mi sa traffic. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my So what's up guys, bago lang may naabot diri sa Lapu-Lapu from Fairtrees, nagsakay mi og ferry boat para makaiwas-iwas mis traffic sa may bridge. So welcome back, welcome home sa Lapu-Lapu. Nandami karon diri sa Lapu-Lapu City. Pachi pag-abot na mo. Ganiha kusog uwan karon kay at least wala na ulan. So pwede na may makagawas na then dili na may mabasa. Taray. Yo, what's up? It's your boy, this is Jumpel J of Jeffrey Films once again. So karon is di malas kay mistanan kay sayop among naadtuan then nasagsaag mi. So daghan kit salamat gyapon nga nagtiwas mo tanaw sa vlog. Then naatay gusto magpa-shoutout, so i-shoutout nako katong mga nag-share sa previous nako nga video. So ato i-shoutout. Shoutout kay Josh Manatad, Kati, Kat Kate, Crimson Dan, Jay Sinadhan, Rigi Baro, Kyle Bacasmas, Jackie, Jackson, John Avila, Joel Garbo, John Renar Lopez, og si John Steven Casinto Katian. So guys, daghang salamat sa nagtan-aw sa akong vlog. And don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Click and subscribe og notification bell sa kilid i-click sad. So guys, daghang salamat and see you next vlog. Bye-bye. Stop playing with them.